guys, welcome sa my vlog. So, magkauntag energy fruits o mga gulay, fruits and vegetables. At tapos, para may strong tap para kwaon ang mga, para patayon ang mga virus, para patayon ang mga strong prutas sa virus. Kikuan man, para di na ta magsakit-sakit. Kaya ang virus man kay magpasakit sa tua, kaya di man ato makitaan. Naman sa ato ang lawas. Ug tapos ato magkontag energy fruits para mo healthy ta ug strong. Ug tapos kuan ta, tapos dili na ta kuan magkalintura na di na ta magkalintura fermented. Pili na ta makalaag kay wala na may COVID. Kuan man guys, kay pwede ba na makalag sa tua, pugla tay kubitanan. Bye guys!